Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus lingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan dunay daghang mga lawak, ug ako moadto aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili kunta kamo sultihan niini. Ug kung tuwan ako dito ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo. Aron bisan asa ko ato usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ikaw paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan paingon didto. Jesus mitubag, ako mao ang pagkabanhaw, ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kay walay makaadto samahan kundi moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog. Ikaw. Usbon po mayong gabi kanatong tanan. Ay gabi isag. O kagabi diri Sabto na pidya. Gikan ko sa nobina sa San Antonio di Padua. Sa LTE nagakang nadaan ang ako mga sako po sa diya sa isay. Yung kaduhan akong balik ron. Kamanang silang Silidunya. Malipayon. Aniya kita karon nagkahiusa. Kaya doon na di ay katilingban. So na utso na nagmahal kaniya. Mga igsoon ko sa pagtuo nga kining kamatayon, dili na ko'y kalilong tungod kay